man imo dai. Ano na? Cream sa dagwan. Gusto din na magsilbi ang cream sa tong now. Eyebrow cho. Ada, mo kaya mo. Ilistan gihapon ko Coca-Cola body. Tira. O katong dako nga Cocomelon. Dili lang yung pangalan to ihapon. Para asa ni? Sabi. Comment down. Comment down below. Para asa ni siya. Para pwede. Eyebrow te, di ka mag-eyebrow te? Hindi ko balo. Si Pagwapa. Tulisan lagi akong kagunggoy. Uy, mangko. Pero oh. Gamit na line. Asa man dito siya? Uy, nara de. Ha, kana katong panglugod. Pangputik singit. Saka puti imong singit, bugilo. Katong ska kari ay katong ska clean. So, lotion na. Katong ska cleaner ba kay kaspak do di ako. Sekreto sa pampaputi o kigog. Ikaw, gusto mo ka maputi imong tigol. Kaya gamit ng ganito. Be, Kaya bumili na kayo Ay, kani. ng ganito. ila pod ni. Ako nagamit na ko anak pero agyapon. Mas mahal-mahal siya na kayo naman sa plastic. Pila ka ni Micho to nagpalit ka? 170 man siguro to. Nali nga, kung ako gamit yun. Kulay. Nagpalit ang yan oh. Tag 35 ra. Tara, Ani supply. Ani ba? Grabe ni sudlayan ni ba? Oo, magkaayo. Ano lo yun? Ako daw akong sudlay oy. How much this? Huh? 100 for only. Dahil? Ay, 105. Barato radzay. 68 lang siya, pero di pa yun may kapalit. Palit ko ani oh. Hila. Ay, pambuhok mo din eh. Here's pa. Kung may presyo, giris man. 217 ning dag ko. Dagong ko. Sa akong kigol, magtarong na ang kigol. Dili kita mag-short. Kig Yan ang kigol kay Muray ka mo. Kigol, kigol is important. Malang matitag na mo ang kigol. Wala pa kapa-enrollan eh. Wala naman sila dyan. Cutics ba? Wala tayong cutics. Pila man eh. Oh, 125. Tag 20 naman atong afford. Hindi pang iris na. Atay. Uy. Shampoo. Dako ara po na oh. Ay, pang bata man dayon eh. Asa ay dara man na siya. Kanang sa amin ha, nga madala sa eskwelahan. Ganit ko no. Kapay sa amin niya. Kapag ngayon.
Pwede naman dahil mula agno bisag way kwarta. Oh, nasyon. Diretso. Ano ni makaputi. Pero puti lagi kayo po din nag-apply gay nagmay lang yun. Kinahanglan ikuan mo kayo. Kaya magputi-puti. Nga na akong gamit sa ano, nga ni Hanggat man sabon. Ana o niya inana. Ang sabon. Para Mahal siya. lang po ano. Mahal man ang mas mahal man yung pick kaysa sa ano nila oh. Mas mahal ang Kaning pink. Mahal lagi ang effective no. Kay effective man siya. Ano ang mahal? Kani mura naman gud siya tubig kani mura siya cream. sa gamay na imong ibutang. Puti na. Saan eh? Ay, nabagunang iskinol ron. Bagunang iskinol. Wala pa oy. Iskinol glow. All in one. Bago. Mama ni akong Mike! Nindot ba siya sa naong? Buy one, take one. May gamit na sa kiyak. Media? Yeah. May gamit sa mga bata. Ah, mga bata? Oo. Wala pa sa dyan. Yan sa? I-blend. I-blend sa imuhang foundation or kanang fine pero Siya po ni. aqua sa nakong Ito para ba ko Bernardo? karon Pa-enroll. kita kuntiin Pagi ko ag-enroll ba yan? don't leave clean the Ay. glass. Don't di ay. Tiyo mo dito. Naingon na to ba may sa unang unit top. Kami doon yan, Pay. Kabalik kami sunod. Ako kasi ayaw pangawan. Dito tate. Ay naglingig pagkaon siya.